Okay. Kau lagi mo menagata. Oh, mga tutulong sa kwan. Busan. Agay bres sama mong mingwet. Oh, dito ta. Oh, sige, sige. Galing kita sa sabot ta. Sa may. Eh, dino. Hindi ta kaw sa busan. Di ta magpapalo ato mga bata ato. Kanuna ay biduangan ang mga bata na. Ako lagi. Patao nga. Sige ra mo ta. Iya kaya gago sa primete mo. O gani nga karon kita ran duha. Oh, sige. Di ta mang ay balo nila. Kuya sa mingwet mo. Ana, magpapako. Ay, kwan ito. Kaya ko mo naman eh. Amo na mo ay. Sige. Kina ko bimo ito. Amo din na. Oh, sige. Eh, pirin po ko daan. Sila pera na ko. Sige, ako apang kuha ni. Karpari ako ha. Karpari ko din para sa busan. Oh, hasta ko ang lang. Dayang gromi. Ada aja yang kero ini dia. Ada ko lang ko ada. Uy, labi na nga ng berkuan. Si Raulo. Ay, muli mo ang sabi mo. May magkarpan dia lah. May magkarpan kag may kadang ko sa irma. Ay, mo yung nila. Ano gayan? Nakakuha sila si Kuan, sila si Titoy. Kuha sila karpa. Kunya inani ang Kuan, inani. Amo na yung gamit nga na. Bingwit Oh, kita. bigil siya padahe. Ya, tato next kay ito ko wal bak. Komplet nga yung wal. Oh, sige, sige. Ayaw robit na sana akong gamit kay drive ko. Oh, sige, sige. Ya, sudah. Oh, sige. Kita na kay. Kita kay balo ko mga nano kay. Kali po ko beton. Ikot ta. Ang malupit. Usap. Ang bridge ba? Yung lalo dito? Uy, wah, mabaw na diha. O pa balik kakaligo diha? Ikot ta. Ikaw? Eh, walang tayo dilaig bound. Ligo ta kadali dito. Sige. Mulangan na ta ba? Sige, mo telingaw. Ta. Baka po sila. Okay, sige. Out sa ato. Itong pabingwitanan. O, mo na ni. Amo din eh. Pwede Lagi imbres mo lagi ni. Ang bridge. Dakan may isda diri na pita deh. Ada ka kaya. Oh. Ah, sige, sige. Ay. Nakita ko alam mo sa sayo pa ba? Sabi na ako bigwit. Wala Oo. Una ka na. Kapapul to pastar. Sapit ito sa ito. Lapit. Okay, magwa ko pastar ito. Oh, sige. Sagbot ba? Ito kita siguro. Ito. Yawa ko. Yawa ko. Sama po din. A few moments later. Kita balik sa bed. Yato. Ini tau. Itu. Wah. Duta rin, no? Oh, boy. Uy, nangaliko ba, no? Biyo. Ano? Asar tapi tetot mo. Prestar. Tulik si. Tutski udah dah. Wa man ang sa tuwa ba? Muna na kaya gini. Wa magpahibalo nga. Saba ba? Yati ini matuhan na. Ata? Tato. Sila gyud lagi. Sila gyud. Oh. Sila judi ba? Nah, sila gyud. Wala sa basa ba? Uy. Kayo ba yung pastar dire? Ada itu sama siguro to. Akat to siro. Itu siguro kita Ito kay naibugang ba? Siguro sige. yung naistorya. Sige, sige, kita. Ta. Nawara. Sabay ko na nimo. Ako ko bala ni. Oh, sige, sige, diarah ka. Jadi po pare. Order ka lang. Diri ko ni. Dagkan siguro karpa diri ba? Dagkong karpa ba siguro diri no? Dagko gid eh. Pastar ko dito, Lex. Oh, sige, sige. Uy, bisod. Uy, bisod.
Kuha. Isda ko paon. Uy, wala. Nga, uy. Diyan na kita tuning kubit. Sabi. Siaro. Kenapa buitan sama sila lagi? Awa. Tots kayo si. Itu ring tawa. Abang kaya na kuha mo rin bro. May plano ako? Masalah. Wala na. Ako raw, di ba magkuha na? No! God, please, no! No! Kira ko, tanor ko. Kira ko sama. Di pa kilang kumusuko ha? Lagi. Di. Ay, Tunyex! Nakakuha lang ko Tunyex! Uy! Pasok bagay na normal. Tahan eh. Ako. May mo na pa. Kakuha ko Tunyex! Sana all. Dugay kay kubit sa kwadre. Ayaw, di ma. Sige lang. Nana mo si managat ba? Oh, maghapon. Unsa ka Isda ko gid? awa. Tunyex ang kuan. Paon. Isda ko glumot oh. Oh, sige. Hinay pag bira na kwadre. Sa kagibig isda ano, di mo yung kayap. Yeah, boy. Tuski, kabangay ko diri. Patighay, dako gini isda ba? Jaya kurami sura. Ako ambot ka lagi. Dali. Kabuhin na dali. Dali. Oh, nga ulol. Karo nga ulol, oh. Ala, bira lang. Ala. Dako ag ni. Nga blind kayo. Oh, tawa. Nagtuo gini lang karapag nilagwa ni. Ayaw, di ma. Ulat. Oh. Pati na gini. Oh, hari. Ako si Casey ba? Tuski si Casey ba? Pugya. Sige. Bunuh si baka pitik gaya. Salmi. Uy. Ayaw, di ma. Bunuh. Gaya ni. Ato sa to Tunyex ni. Ha? Ako Be. Oh, no. Ayaw, di ma.